Karong adlaw atong pagahisgutan ang mga panghitabo pagkahuman nga natawo na sila Cain ug Abel. Matag usa sa ilaha adunay kaugalingong tuluhaton. Atoa kining mabasa sa Genesis 4 verse 1 to 5. Si Cain nag-uma sa yuta ug si Abel nag-atiman sa mga karnero. Paglabay sa panahon, si Cain midala og halad ngadto sa Ginoo gikan sa bunga sa yuta. Apan si Abel midala sa labing maayo nga bahin sa magulang nga karnero. Ang Ginoo nalipay sa halad ni Abel. Apan wala niya dawata ang halad ni Cain. Busa nasuko pag-ayo si Cain ug nakita kini sa iyang hulagway. Kini nga bersikulo nagapahinumdom kanatong tanan nga importante ang kinasingkasing nga paghalad sa Ginoo. Dili lang kung unsa ang atong ihatag, kundi unsa nato kasinsero ang paghatag niini. Kung kini ba tinuod na halad gikan sa atong kasing-kasing. Si Abel mihatag sa labing maayo ug mao kana ang nakapalipay sa Ginoo. Sa atong kinabuhi, ginaimbitahan ta nga ihatag ang pinakamaayo sa Ginoo, dili ang sobra, dili ang kulang, kundi ang pinakamaayo gikan sa gugma ug pagtuo.